Kahibaw ba mo sa kalayan sa virtue ethics, utilitarianism o deontological? O wala karon atong pagstoryahan. So what's up guys, ako si Jude Christian Marquez ug karon atong pagastoryaan kung unsay pagkalahi-lahi nga definisyon sa virtue ethics, utilitarianism o deontology. So una, ang virtue ethics. So kung mayon tag virtue ethics, wala kini naghisgot kung unsa ang sakto o kung unsa ang sayop, kundili kini ang kung saon mahimong usa ka maayo nga tawo. Usama sa usa ka panghitabo nga kung diin dunay usa ka estudyante nga mipalit sa tindahan. Upa sa pagpalit niya gitagaan siya og sukli nga sobra. So bisan pa kabaw siya nga sobra iyang sukli, iya kining giuli kay kibaw siya nga mao ni ang sakto bisan pag walay nakakita sa iyang pag-uli sa iyang sukli. So ikaduha, ang utilitarianism. So kung mayon tag utilitarianism, kini naghisgot sa pagbuhat nga makaresulta sa pinakadakong kalipay para sa kadaghanan. Susama atong panghitabo sa COVID-19 nga diin gi-lockdown sa gobyerno ang mga lugar diri sa Pilipinas kay para dili maka-spread o makakalat og paglabi sa mga sakit. So kini makalipay o nakalipay sa mga kadaghanan kay tungod wala sila na impektar ang uban nga misunod sa balaod. O ang pagkaulhi mo atong gitawag nga deontology. So kining deontology mao ni ang pagtuo nga ang moralidad mao ang pagsubay sa usa ka balaod na katungdanan sa usa ka tawo. Susama sa usa ka panghitabo nga diin ang usa ka accountant wala mipirma sa usa ka fake nga financial report bisan pa sa pagtugot o pagpupugos niya sa iyang boss. Kay tungod misubay siya sa sakto sa nga balaod sa iyang kaugalingon o sa iyang ethical nga propesyon. O para mas masabta nato no, ang virtue ethics mao ilang giingon nga gibuhat ko kini kay mao kini ang buhaton sa usa ka maayo nga tawo. Samtang ang utilitarianism gilang giingon nga gibuhat ko kini kay mas daghan ang makapahimulos niini. Og ang pinakauli ang deontology kay gibuhat ko kini kay mao kini ang akong obligasyon og sakto nga buhaton. Ug maura to ang atong content karong gabi. Una, akong usbon, ako si Jude Christian Marquez, ang inyong content creator karong gabi una.